ulong magpapagayugan o pagkagabay sa kinabuhian. Salamat Lord sa pagkanan ko. Wala ko igong ibalos pagsulti sa mga pulong at pagkagayugan. Hindi naman gamitan ako kasi kasi Diyos pagsulti sa akin. Lagi ko ito sulit ako sa narong ko. Salamatan, di alam sa gaman ang pangalan ng Jesus ng oras. Amen. Salamat sa ginagson ng lingkod na. Ang ima ni Nason, kinsa ang angay natong kalagaron, ang Diyos o ang bahandi. So, mga niya itong iba sa Ison, nga matod pa ni Ginoong Isos, walay tao nga makaalagad sa duha ka agalon, tungod kay sa likway niya ang usa, o higugmaon ang usa. Mudapig siya sa usa, o tamayon niya ang usa. Sama niya na, dili niyo madungan ang pag-alagad sa Diyos o sa bahandi. So, isultian ta si Ginoong igsuon nga sa atong pagpangalagad igsuon wala joy dili jud pwede igsuon nga duha atong kalagaron, duha ang atong simbahon, duha ang atong humayaon o daghan ang atong kalagaron igsuon. Kaya mahimo nga kamayon ang usa o ang usa higugmaon wala imo si Kristo nga dili kay mo makahimo sa pag-alagad sa Dios o sa bahandi. So ako pasabot ni Kristo igsuon sa panahon sa pagsimpa igsoon, unahon yun nato ang Ginoo. Amen? Mao nga rin tambang ni Kristo sa Mateo 6:33, unahan ninyo pagpangita ang giharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong kay ang tanang butang inyong kinahanglan iya lang igadugang. Muna giuna nato pagpangita ang pag-alagad sa tuboy nga Dios kay mao kana ang gingon ni Kristo nga dili kita makahimo sa pag-alagad sa duha ka agalon. Amen? Pwede na ito mahimo ang agalon, dili lamang agalon, dili lamang ang Diyos, no? Ang mahimo na itong agalon, kung dili kanang trabaho igsoon. Kung pwede mahimo na itong agalon, usahay, ang atong pong kaugalingon, pwede na ito mahimo agalon. Pwede na mahimo Ginoo sa atong kaugalingon, ilabi na igsoon panahon sa pagsimpa, dili na simpa. Amen? Pwede na ito mahimo agalon, kita may magbuot sa atong kaugalingon, no? Mahimo kang agalon sa atong kaugalingon igsoon, kaya kita may magbuot, no? Pero dili kabubuton sa Ginoo, di ba? Salamat sa Ginoo igsoon nga nakaalita sa tigumanan, tungod kay ipangita nato ang presensya sa atong agalon, nga mao tong amahan nga nalingkod nga naa sa langit. Amen. Muna igsoon nga pamayaan nato atong mga negosyo atong trabaho. Salamat sa Ginoo igsoon, abi na ko apil sa trabaho naman igsoon. Naghapon ang mga kauban, nagnan sa akong siya nga duty na bukas. Yung ako igsoon, bigyan ko salamat sa Ginoo igsoon. Hallelujah. Now, ito katrabaho ko igsoon, no? Kaya mao din ako pong pinuha igsoon. Dili ko magkatrabaho ko, di ko magtrabaho ko. Hallelujah. Maunay ko sa sa kiwan eh. Di ba? Kung nga, dili unahon ang kalibutanon, niya, wala ko din sa panantigo igsoon, panahon sa domingo, unay ko sa Naman igsoon nga, salamat sa Ginoo igsoon nga nauna nato ang pag-alagad sa Ginoo. Amen? Muna pinaka-importante igsoon nga mag-alagad ta sa Dios igsoon nagapokus ta sa pagtan-aw sa mga butang nga langit. Amen? Dili sa mga butang nga yutan. Doon may time nga gihatag sa Ginoo kanato dunay panahon, dunay adlaw nga diin makauna kita anang mga butang nga igsoon, no? Apan ang importante igsoon sa atong pagpag-alagad sa Ginoo ato yung giuna ang pag-alagad ang Dios, no? Nga mo'y tag-iya sa atong kusog, tag-iya sa atong kinabuhi, tag-iya sa atong gininhawa mga igsunan. Muna dako na itong pasalamat igsuon nga nakaabot kang ining kabuntagon. Kanisan gani akong igsuon, nabati kaluyaw sa pag-alagad, wala pa nagsimpa, akong gihanggat na brad, ipa to brad, no? Lagi bro, wala din sa igsuon, pero what ay mahimo? No? Ang tao nga matod pa niya sa kasulatan igsuon, ang tao nga dito mo mapugos, wala din na ko igsuon, ba? Matod pa niya sa kasulatan igsuon nga ang tao kuno nga dili manumbaling sa pagtawag sa Diyos igsuon sa adlaw niya sa pagsampit sa tao nga naa sa kalusdanan daw bagyo ang Diyos na bang katawag igsuon. Sumala sa Deuteronomio 1:23 ubos gabahe mo na igsuon nga samtang doon na pa'y panahon. Hallelujah. Matangga nato o panahon ang Ginoo, no? Kaya hallelujah.
Dili pwede igsuon nga makaalagad ta sa bahagi dili kalibutan o sa bahagi sa Dios. Sa pa sa ako pagtrabaho igsuon, karon ni hubon ko hapon igsuon kay matod kauban. Kanang nagbuhat sa kwarta sa lapi o kanang kwarta, iya na si Hawa. Ang Hawa mo yung buhat anak. Di ba mahusay? Himuot ka. Himuot ka igsuon bakit? Nagdibati sila sa kwarta igsuon. Hallelujah. May ulang kauban, di ko mutuon ni mo kay kung ituan yawa, magsipa yawa. Nagdibati man mo diya. Nagkangis kumot sa kwarta igsuon. Muna nga, Bilis Biblia igsuon, ang bahagi ang kwarta igsuon, ihatag ka na sa Ginoo alang ka nato aron gamito nato igsoon sa pagpalit sa atong mga ginahanglan. Kung tanawon nimo ang Hagyo Kapitulo 2:8 sa lapi o bulyawan iya sa Dios igsoon. Ibuhat ka nga sa tao igsoon pinagi o gasin, no? Hallelujah. Wala ko gintay bisan usa na lang kabutang ato ay igsoon. Kundi iya Dios sa Dios ang tanan. Pero gibuhat sa mga tao ng mga kaptangan ug sa mga pagbuhat iya na sa Dios. Kung ang Diyos mo naghatag kay walos tao igsoon, alam mahimong ka na sa tao nga iyang pagkabahaton. Ngayon na sa piyana igsoon, sa atong kinabuhi niya sa Ginoo, nga kinahanglan kita mo hatag o panahon sa Ginoo sa pag-alagad igsoon. No? Kaya aron ang Diyos mahimuot sa tanang adlaw sa atong kinabuhi. No? Sa pagkikita ka. Kung sahay, magkakyas ko na sa pagtumang sa mga bulaton, ang importante nga nagtinuha ka, nagingkamot ka igsoon sa pagsunod sa sipit ng pagkahan. Amen? Muna ingon ni Cristo igsoon, kung takaw na itong pagkahinong ni Cristo diya sa Mateo City, versikulo 13, sunod ka mo aki sa sipit ka puntahan, kay duan ang puntahan kung dapat andalan padulong sa impirno, kung dagat ang nagaagi. Niana adalan, apan kay sipit kung bisong andalan padulong sa kinabuhi walay katapusan, kung gamay lamang ang nagsubay ni anak ang ganalan. So gitambag yun ni Cristo igsoon, nga kinahanglan ang Kristohanon muuna sa pag-alagad kadto sa Dios. Dili sa mga butang nga lipaton. Isin sa masang ingon, nga doon na panahon ng hatag at Diyos sa pagkalusa ka nato, alam nga makatrabaho kita, makabuhay kita sa atong pamilya. No? Lunes, Martes, Merkulis, Lunes, Sabado, Sabado. Hindi hatag sa Diyos, no? Ang ibangayan sa Diyos, usa ka adlaw igsoon. Gani, kung tigong ka Merkulis, no? Mahatag nato sa Ginoo igsoon, dato kay kalipay sa Diyos igsoon. Dili pa sama sa panahon igsoon kadto sa Merkulis nga ang ilang kadasi nagdilaab. Ang ilang gugma nagdilaab kadto sa Ginoo, walay pagpapalong igsoon. Grabe ang ilang gibuhat. Mantigom sila, musimba sila sa Ginoo adlaw-adlaw igsoon. Kita igsoon, hallelujah. Hallelujah. Mahal ito matahatag, Merkulis sa ito, Lunes. Usahay, malit pagkita. Malit pagkita pagsimpay. So, nung ay dito, pasaylo, Ginoo, muna nga, usahay, magamas-gawat kita. Kita ko paminaw, simulong sa Ginoo. Matawatan na to ang tinitayong sa Ginoo, Igsoon. Papan, iya sa pulong sa Ginoo, gisulti, na hindi kita makahimo sa pag-alagad sa Diyos o sa mga Diyos. So, kinahanglan nyo ay igsoon, unahon nato ang Ginoo sa tibok natong kinabuhi igsoon, no? Hallelujah! Ulamisan na nato mga butang sa kalibutan igsoon, no? Kaya ang Diyos, dili taniya pasagda. Dili taniya biyaan daw mga ilo. Hallelujah! Kung dili, iya kitang atimanon, iya tang amumahon, basta magasunod kita sa iyang kabubuto. Yung batayan nato, ang mga lagad tas Ginoo, dili kanunay haruhay, dili kanunay kalipay, dili kanunay happiness igsoon, no? Kung dili naa yung gitawag og mga kasakit. Naa gitawag og mga kaluya, no? Mga kabugnaw, diya sa pag-alagad sa Ginoo, kaya sinati ko sa mga unang Kristohanon, gani igsoon, nagapadayon sila igsoon. Gani isulti ni Cristo sa katapusan mga panahon, diya sa Mateo 24, versikulo 10, na magpagdiay, bisan pa ang mga Kristohanon. Hallelujah! O gaganoon niya usibong sa pag-alagad sa Diyos, no? Tugutan na ito igsoon, ka ang gugma, o ang kainit na ito sa pag-alagad sa Ginoo, magpapadayon igsoon. Hindi na ito pwede, ibaylo na ito ang pag-alagad sa Ginoo, na ito sa mga butang sa kalibutan. Ano man, kaya si Kulahia ang mga panahon, man sa Diyos ang atong binuhatag, kung pinsa ang atong unang alagad, panahon sa pagsimba, ang Ginoo ba o ang kalibutan. Diba? Kasi mga tao na igsoon nga,
tuwa sila sa kalipayan, tuwa sa mga tabigrong dagat, tuwa sa mga kuwan, wala ka bawalis ito, bawaligo iso, no? Hallelujah. Basta giuna nato ang Ginoo saan, di ba? Hindi ta gani uban, gani ko mapaming ana, no? Uban sa mga kaisunan sa pagtuo. Basta kay giuna ang Dios pag-alagad ang Ginoo malipay na niana iso. Kay gulay ang pag-isuon, Salmo 100 versikulo ubos na ba Dos? Alagaan ninyo ang Ginoo uban ang kalipay, doon kamo kaniya nga manag-awit sa kalipay. Ilha ninyo ang Ginoo. Dios siya nga naghimo kanato ug iya kita katawhan nag-aktiban. Niya sama sa mga ganyo, sunod ko mo sa iyang pinto, uban ang pagdaig o pagsalamat, daigan ninyo ang Ginoo, daigan ninyo siya o pasalamati, kaya ang Ginoo, kay maayo ang Ginoo sa iyang gugma, walay katapusan o ang iyang pagkamagkamanon, nagapadayon, hangtod sa baglayan. Mga pinagambag, igsono, daigon nato ang Ginoo, alagaro nato ang Ginoo, nga naman, kay siya naghatag ka nato kinabuhi, siya naghatag ka nato kalipay, siya naghatag ka nato kusog. Bisan naghatag problema, padayon sa pag-alagad, naghatag mga balatian, padayon sa pagsimba, naghatag mga kabungawon sa pag-alagad sa Ginoo, padayon ta sa pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Di nato waton ang atong paglaom diya sa Ginoo, kay diya sa Ginoo doon na kita'y kasiguruhan, diya sa Ginoo doon na kita'y paglaom, nga madawat nato ang saad sa Dios, nga kinabuhi walay katapusan. Kay bisan pa ang mga lawas sa mga apostolis, dibati o kaluyahon, yung ginasig sila sa Ginoo, hindi sila mawatan sa paglaom sa pag-alagad sa Dios, no? 2 Korinto kapitulo 16 versikulo 4:16, mao kana ang hinungdan nga wala kami magluya sa pag-alagad sa Dios, bisan kining among mga lawas nagkaalam nga og kaluya. Ang among espiritu nagapadayon paglikod matag adlaw, no? Kung sa diay igsoon, usahay ang atong lawas bubigay doon igsoon, bisan ang saon atong atiman igsoon, mag-gym pa ta, mag-exercise pa ta igsoon, unsa pa gayit sa atong lawas igsoon, kung gani bupati na nigilana igsoon, bupati na nigsakit igsoon, mag-isod na yun igsoon, pag-agto simbahan, ila pinagbalatian ta, di ba? Yung lahi ang mga apostolis igsoon, bisan anang nagkaluya ilang lawas, kaya po naman po ang tayo na wala na din sila, no? Hallelujah! Pero ang ilang pag-alagad sa Ginoo igsoon, nagapadayon o wala sila musibog sa pagsimba ng Ginoo, o ang ilang espiritu nagapadayon paglikod matag adlaw. Naman kay bisan pa sa mga kaisdanan o kasakitan ng ilang yan igsoon, dahil palo sila ng kini, lumalapay lamang igsoon. Matod rin, kaya ang mga kaisdanan nga among giantos din sa kalibutan, dili bugat o lumalabay lang. Kung tungod sa among mga pag-antos, may nindot kaayong balos nga gitagana ang Dios kanamo dito, kung kini walay katapusan o dili matunggan. Kay kami wala namo ipalabi ang mga butang nga among makita dili sa kalibutan, kung dili ipalabi namo ang mga butang nga dili makita. Kaya ang mga butang nga makita lumalabay lang, kapag ang mga butang nga dili makita dili makita lungkat sa walay katapusan. Pagkalingkod igsoon, kung anak ingana atong paghunauna igsoon, kanunay kan maghatag og panahon sa Ginoo igsoon, bisan naata sa mga problema. Hallelujah! May sama gayon kita sa pagkinabuhi sa mga apostolis igsoon, kabisan pa ang mga kalisdanan, mga kasakitan, nga miagi silang kinabuhi, giunag yun nila ang pag-alagad sa Ginoo. Yatagan yun nilang panahon kung tayo ang Ginoo, kaya sayon sila nga matun pa sa 1 Pedro igsoon, mahal ang pagpalit kanato sa Dios, kay palit kita niya sa bilinhong dugo niya, kay giula niya ibabaw sa krus aron kita mamatay sa sala o mabuhay niya sa pagkamatanon. Mo nang gihatagan og dakong pagtagan sa mga apostolis ang pag-alagad sa Dios, no? Kita sa igsoon, malikaw mo ka nga makapadayon sa pag-alagad sa Ginoo, nga dunay kalikod sa pagtuo, dunay kalikod ug kadasig sa pag-alagad. Kay matod pa ni Apostol Pablo, 1 Korinto 15:58, busa mga minhal ko mga igsoon, magbarog ka mong malikod, dili magtarog ka sa kanunay, magmagadayaon ka mo sa pag-alagad sa Ginoo. Kaya sa inyong masayran ang inyong pag-alagad sa Ginoo, dili makuha. Kini atong paghago igsoon, pag-ani igsoon, dili ni makawag igsoon.
basta dili kita musipog sa pag-alagad sa Ginoo. Kay doon ako may gisulti niya, Libuanon Kapitulo 10 versikulo 38 o 39. Ingon si Apostol Pablo, kung ang akong katawhan magkinabuhi niya sa pagtuo, kini siya mabuhi, apan kung siya musibog mag-ugali ang akong kalag, walay kulitay. Ingon si Awon sa Kuwarita, dili kita katawhan nga musibog, kung dili kita katawhan nga nagpagkakapot sa ganti igsoon. So kita ang katawhan igsoon, nga manitabot, nga makakapot ang kinabuhi, walay katapusan. Amen? Kaya ang atong journey ni kalibutan na igsoon, dili man sila. Kung mga kapait nga magian nato, hunay mga kalisod nga magian nato, ang importante igsoon nga bisan gitag-ugan tag mga pagsulay sa kinabuhi, nagapadayon tas pagtutok sa unahan. Amen? Nagapadayon tas pagtan-aw ngadto kang Kristo igsoon, bisan usay tay ugon ta sa mga tentasyon, usay tay ugon ta sa mga kalipayan sa kalibutan. Hallelujah. Dili ta bala igsoon. Kung wala kay huwag kapag focus Ginoo, di ba? Bisan gani sa akong trabaho igsoon, magkaingon ko ng tentasyon yun eh. Hallelujah. Nagpailan na ba? Single mom ko siya. Hallelujah. Muna nga, ampo ni Ginoo, Ginoo ko, hindi ta kumuhulog gani. Layo, ang mga masaw, ganyan ako. Umawa nga, alam mo ba, nagpala ko single mom ko siya. Hallelujah. Hindi nga po na masawa nga. Gagin na naman akong single mom. Ako po, hanap ko sa office ka, ipindi sa sitwasyon. Inoal na igsoon. Muna nga, hindi ba po na igsoon, gabi kalunong igsoon, gabi na basta sa mga mo. Hallelujah. Muna nga, magbantay kita igsoon, no? Kaya igsoon kayo igsoon. Bisan pa nili, mga magwawala igsoon, kita tanan, tanggit sa yawa igsoon. Kung nalalagat as Ginoo igsoon, kita tanan igsoon, iya tanggit tong igsoon. Kita mo siya mong tanggit at ito igsoon. Di ba? Iya tanggitong na ito yung Kristohanon yun igsoon. Anong yung buwana sa pag-alagad ba? No? Hallelujah. Muna gitik hukan sa igsoon. Kaya dili ko na pwede makaalagad sa Diyos o makaalagad sa mga butang sa kalibutan. Dili ka pwede makaalagad sa mga labi nga gibawal sa Ginoo igsoon. No? Kung sa may mga labi nga gibawal sa Ginoo, ato basaho na, kalau makabalo ka igsoon, basi nalipot ka ani. Kaya ba nila igsoon, no? Ay kung tinuod ko nung kabagbuhan ni igsoon, imo ko nung igsoonte. Hindi ko nung kamahadlok, matalaw ko be. Kung sa'y labi, nagibawal sa Diyos. Ato basahon ni igsoon. Nagkamay na namin ha, wala pa man siguro alaw na. Namatod pa ni igsoon, 1 Corinto 6, versikulo 9, dili ba ang tao nga nagkuhan o dautan, dili makapanunod sa gingharian sa Diyos. O sa ayaw ninyo lipungi ang inyong kaugalingon, kay dili kayon makapanunod sa gingharian sa Dios ang mga nakigilawas gawas kamilyon, ang mga nagsimbag mga Diyos-Diyos, ang mga mananapaw, ang mga lalaki na nagbaligya sa ilang dungog, o mga lalaki na naggilawas sa manilang lalaki, ang mga gawatan o mga hagok o mga palahubog, ang mga pasilapalahon o ang mangingilat. Ang uban kaninyo sama niini kaniadto apan karon namiduan na ang inyong wasala gigahin na kamo diya sa Dios o nahimo ng iya o gipakamakalaw na tungod sa kang Ginoong Isus o tungod sa Espiritu sa ato Dios igsoon. Sa kami igsoon gibawal sa Biblia nga makapaimpirno sa tao, una igsoon dili nato ibungan atong kagalingon. Dili dili igsoon kung libong ta sa atong kagalingon. Hallelujah. Dili sa Dios una igsoon. Dili kamo makiglawas gawas kuminyo. So dili makiglawas gawas kuminyo ni igsoon. Kanabang naguya pa igsoon, nagbuhat ng milagro. Ipon igsoon. Hallelujah. Kandidato din as linaw nga kalayo igsoon. Hindi ako gingon ha. O ikaduha igsoon, pagsimpag mga himunto, mga Diyos-Diyos. O mga mananapaw. Ang ina ko nung nasabtan, aning pulong mananapaw igsoon, kini ko nung nakik-video ka sa video ko. Nahulagan ako nasawa rin, nag-video pa, nagpakasal mo kain, kung ano na ipulong, mananapaw. Hallelujah, mo na ilabot masabot. Pero sa kasulatan, diya sa punduryo, gingon dito, si Bisang Kinsa maghihilawas sa asawa sa katao, nahimong mananapaw. So, pagpakabit, igsoon, dili kay, nag-video ka kutro, nagpakasal ka igsoon, bisan yung ibulagan na yung masawa,
Bulog ko na itong pananapaw. So, kahit pagsabot, kahit ko nang makikilawas na gawa sa kaminyo ang kalabang, yun yung naka-exod, hindi ko na exod na ng pagpanapaw exod. So, mahulog niya po siya, pakikilawas exod. No? Pakikilawas, kandidato sa impyerno exod. No? Ikatulo exod, hallelujah. Kining lalaki nga nagbaligya siya ang dugog, hindi bang lalaki nga bayaran exod. Di ba? Nagbaligya siya ang dugog, o kini pong babae exod, nagbaligya siya ang dugog exod. Kanabang kanyato, nagbarja ko exod, ya sa pipis mo siguro nga bisan pa ang kauban nato sa pagtuon, nakita na ko dito galactic house exod. Hallelujah. Mamuntak ang mga kuwan exod, kanang sorry, tao na sa mga room, kanang mamuntak sila ba? Na adirin niya, babae ko yung kina pahilig rin, gusto na kuhan, pataw ka na ba? Hallelujah! Muna igsoon, magbalik niya sila ang dugog igsoon, no? Hindi mayo igsoon. Kanang lalaki sa lalaki po, paggawas o babae. Bisan gani karon igsoon at sa pagpapa, nag-ingol man na kinahanglan ang nasdon babae o lalaki. Suko ang mga gitawag o mga LGBT igsoon. Ngano ko lang gikwaan sila kagawasan sa kalipay na pwede naman ka, no? Sila pa na pwede. Pero sa matas, ginoo, dili pwede, no? Dakon sa lao, magkaimpirno, sa kalan. Katulo, igsoon, nagkakali igsoon. Mananapaw, hagkog, kung sa paling, hubog, kawatan, kulisan, ubukan pa igsoon. Hindi pasilaan ni Apostol Pablo igsoon. No? Hallelujah. Una, hindi kaya nato lang talan igsoon. Kung mahimo, no? Kay ingon si Kristo, kung ang imong mata mo hinungdan sa pag-aangin sa pagpapasala, nakita kini. Mas maayo kang musulod o kinabuhi walay katapusan mo sa imong mata. So akong pagsabot nila ni sa una igsoon, lugito yun nilang mata kay masala kayo. Wala yung mata siguro, buwag akong mata na kung lugiton. Magbutan siguro. Ako pasabot igsoon, mga butang na makapang attraction sa atong lawas ba makahataw pag-ibong igsoon. Uy, angay na po rin kaya igsoon. Diba? Ibon, tinitingin mo, huwag ko po rin diskuhan, huwag ko baylihan, kuntlon po rin po rin. Ako, sa habang imutin, mag-alto kang ginaya sa Diyos. Kaya ako pasabot igsoon, pag-ringkay igsoon. No, kung nag-iingon sa gobyerno, last na lang yun eh. Si Tanggas Ali. Nga kinahanglan nga ang atong paglakaw sa dalan, ngadto padulong sa kinabuhi, kinahanglan mututok tangan to sa unahan, dili dito sa likod o wala o ato na pasahod isabtok pa to sa mga muntong pahinongdo pag-ulista na igsoon diha sa panultihon sa kapitulo 3, no? Dire ubos nga ba 23 bantayi pag-ayo ang imong hunahuna. Kay kung unsa ang imong hunahuna, mausap ang imong ikinabuhi. Isilikway ang dautan o malaway na sinurtian, itutok ang imong pagtanaw sa unahan kung sa mga butang nga maayo. Subaya ang hustong dalan, ayaw, aron walay dautan, hitabo kanimo, pag kinabuhi nga matarong, di kay ang paghimo o dautan. Sige ingon, itutok ang imong pagtanaw ngadto sa unahan, o pagtanaw sa mga butang na maayo. No, sa may mga butang na maayo, piling panalagat sa Dios. Butang ba ni nga maayo? Amen, igsoon. Butang ni nga maayo. Paglikay sa mga buhat kadautan sa tunibasa, butang ka na nga maayo, igsoon. Nasa kinahanglan, manitamang ka, igsoon. Hindi ka magsalika, habi na yun tayo nakalikon sa itong pagtuo, no? Hindi na yun matintal ba, no? Habi na mga minyo, at di ka magsaling igsoon, labi na mga ulit tao, tapos sa igsoon. Kaya sumala sa ito sa igsoon kaniya, bisan pa si Samson, si David, si Solomon, igsoon, mga pang-iitan yun po ng mga mangwawali, mga minsay doon sa Diyos, mga dinihugan sa Diyos. Pero nahakpo ka dito sa dako ang sala igsoon. No? Hallelujah. Kung mahakpo mo ka sa dako ang sala igsoon, kung mahipo pa kabalik ka igsoon, ang Diyos magpapabalik igsoon. Kung hindi na igsoon, isa magsao na ito, balik igsoon, hindi na kabalik. Ano man, makita na ito igsoon, mag-igsoon lang sa kanyan ko. O ay yun ka balik igsoon. Doon na yung balik igsoon, nag-Islam na. Doon na yung balik igsoon, nag-Tinutarian na. No? Hallelujah. Ano man, wala naman kitugok sa Diyos ang pagbalik sa ina. Ano man, doon ay kitawag og sala ngay pamatay. Kung nag-iyo sa pinadaya, 28. Nga dito igsoon, naa dito ang mga dili matinoon, ang nakikilawas gawas sa kaminyoon, ang namumuno,
o katong kanunay nagbakak igsoon ang ilang bahin mao ang pagyarko sa kaduhang kamatayon linaw ug kalayo. O dito gisulti dito iso pagkalingig yung igsoon mabibikado kayo. Una sa itong pag-alaga, unahon nato ang Ginoo, dili ang mga mahantis kalibutan kay matod pa ni Kristo. Dili pwede ako sa katawo mo alagad sa duha ka galon kay ang isa iyang hinumaon o ang isa iyang kamayon o dili kita magkalagad sa Dios o sa bahantin. Una igsoon ato ibutang sa itong una-una na ang atong pag-alagad focus nato sa Ginoo. Aron igsoon ang atong alagad, dili kita mawala sa pasig igsoon. Walay laing dalan nga atong subayon mao lamang kiningalana. Kung magsubay ta ani nga dalan igsoon kiningalana, ingon si Kristo Juan 8:12. Si bisan kinsa magsunod kanako dili na maglakaw sa kining. Isa, I am the light. Ako ang kahayag sa kalibutan. Si bisan kinsa musunod kanako dili na maglakaw sa kining. Kung sa may maglakaw sa kining, katong mga buhat nga atong ibasa 1 Korinto 6:9. Unay labi apan bawal igsoon kay kamatay sa espirituhanon nga pain muna nga munikay kay igsoon maginabi ka balaan Dios nun kaya pag antos langit igsoon mga balaan o mga Diyos nun. Ingon diya sa Agustino, nasanglit kini mga butanga pagkatunawon magyud sa ingon, kikinahanglan gyud kita magkinabuhi sa pagkabalaan o pagka-Diyos nun. Lisod ang magkinabuhi balaan o Diyos nun kung dili ka kabalong balibat sa sala. Amen? Una-unaan na lang biligsoon, kaya hindi ko painumduman sa Ginoo. Nasa tagagabi igsoon, ang ako una-una kasi muatubang din kong pagkukong sa Diyos. O tidak pawalan din. Ingon ko nga, doon, muatubang din kong pagkukong ng Ginoo. Kabangi ko, biyahe ang akong kinabuhi. Isip ka, layo ko sa pamilya, pintasyon lang. Gabi dyan igsoon. Ingon ko nga, Ginoo, one time, maabot ang panahon ng matubag din ko nimo. Imo usayon ang akong mga nabuhat ng mga salaig Ginoo. Akong mga matawong nga buhat, imo ka na usayon. Matubag din ko nimo. Nagayon ko, hanay katubaan sa tubagan sa Ginoo. Una kita, maghuna-una ka, matod pa sa Ecclesiastes 7:3, na ang magialamon, naghuna-una sa kanunay sa kamatayon, kay nasayon siya, kung matubag din sa sawagod. Tatanan nito, matubag sa hukom sa Diyos. Una nga, atong paningkamutan, nga sa atong pag-alagad sa Ginoo, hindi nato limtan, nga ang Ginoo, kanunay nato unahon, kaysa mga butang nga bahagi. Sa mga igsoon nga, salamat sa Ginoo igsoon nga ang Dios nagapayunong kanato inawat ko ang pulong dili mo na may gawang dili na bugutok kay alas 2 gawtok na igsoon. Adto gimay ako ibalik sa atong buhay nga Dios.